Natgo Party List Representative Congressman Ben Canama sa iyong press conference for his opening statement. Congressman, maayong adlaw. Salamat kayo tata. Maayong buntag sa tanan nga nagatanaw sa mga channels o sa ato ang radios. Aw sa pag-unang tibaya, salamat kayo nining atong mga kauban sa ato ang higayon nga press conference. Wapo kay tagpag-grab, no? Kami mga pampot tungod kay mama ni ang panginabuhi din nga lugar niata sa Gatap kon Gobernador Alfonso Tan Aqua Marine Park. Kani pod nga lugar mao pod ni ang usa ka sentimental kay nga lugar kadinhi man ko nagdako dinhi ko nanginabuhi ni atong gamay pa ko. Akong itimbaya ang atong kauban sa Vice Channel si Iba Patigayon o si Jonathan Dola. Salamat kayo. Maingon usab sa tagiyag tagdumala nining moong Vice Channel. Of course si Tata Rojas ang gitawag natog single proprietor sa MBC. Kay single siya tanan kameraman, nag-interview newscaster. Of course akong gwapa kaya nga pag-umangkon si Bitcher. Kanama Dablo Mabuang ang ato ang kanunay nga madungog sa kanginan sa Dali TV o sa DXGT. Uban siyang kauban si Martin, si Neptali Batolinio ang batikan nga magsusulat sa Panggil B Monitor. Tiod-tiod naman na siya, no? Taliwala sa mga pagsubok, wala gyud maundang. Congratulations sa iyahang pagserbisyo. Atong higala sa DSDD si Manuel Ronquillo. Akong itiksan si Monsignor nga, Monsignor, pwede ba nato imbitaron ang DSDD? Gwapo kay ang tubag. Ay ang tubag, go, go, go. Padayon, Kalambuan, Singgondo Distrito. Bitaw, ako na nagisupayan. Ang iyang magtubag, okay kay kong, go, go, go. O ang iyang kauban si John. So, kini nga atong gipagayon nga usa ka press conference aron atong mapaybalo sa ato ang mga katawan, ilabi na gyud ang mga kauban nato sa kooperatiba unsa naman ang mga balita kalambuan may tungod sa ato ang pagka representative sa Natgo representative sa mga kooperatiba sa tibuok Pilipinas. Congressman, ano sa tanan? Ngayon natin sa culmination sa atong celebration sa Co-op Month. But despite sa pandemic, naagihapon ang mga kalihukan sa mga kooperatibas tibok Pilipinas. Sa imong impression niini sa atong celebration this year? Yes, tinuod na siya ta. Karon adlaw, Oktubre 31, ipihigayon ang culmination o pagtapos sa selebrasyon sa Cooperative Month. Sa dali pa nako ipahayag ang ato ang mga obserbasyon. Akong ipasabot ninyo nga ang bulan sa Oktubre gideklara nga Cooperative Month sa panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo. Pinaagi sa usa ka executive order. Mao na gibasihan kada bulan adunay lakadaayang mga kalihukan to celebrate the Cooperative Month. Karon pag lingkod nako akong nauna nga mas maayo palig-unon ang maong kasaulugan, nag-file ko og House Bill o kani nga bill na-approve na sa Kongreso. Nag-file po si Senator Subiri, na-approve na po sa Senado nga ang bulan sa Oktubre ideklara na nga Cooperative Month. Himo na siya nga balaod, no? So mao na nga kung mapirma na sa presidente usa na siya ka Republic Act o bisag kinsa pa ang mahimo nga maglingkod sa ulog gyud na matag bulan. Maingon ta nga karong panahon na pandemic, no? Unsa man angay sa ulog sa kooperatiba. Ginaingon nato nga one day at a time. So taliwala sa mga pagsulay bisan kita naaman tay mga pagsulay. Ingon sila lami gihapon ang kinabuhi. So ang mga co-op dili sayon ang pagsulay una naay apil sa Bayanihan Akto nga gitugutan ang mga membro sa co-op
sa 60 ka adlaw nga moratorium sa ilang pagbayad sa mga loan nila. So duha ka bulan walay koleksyon ang co-op, no? So daghan pong co-op nga galisod pod sa ilahang operasyon kay gawas nga uban gi-lockdown, work at home, no? So hirap gid siya. Pero taliwala ni ana, no? Tungod kay ang mga kooperatiba naanad na sa kinabuhi nga self-help, naanad na sa kinabuhi nga moatubang o kalistanan. Generally sa tibuok Pilipinas survive gyapon ang atong mga kooperatiba. Although naay mga co-op gyud dili malikayan nga anaa gyud sa gitawag kahimta nga tabangonon. Mao gani nga ako isip representante sa mga co-op miduol ta sa mga national agencies. Ilabi na sa mga ahensya nga mas makatabang ni ani pananglitan Land Bank of the Philippines. Siguro nagmeeting mi sa Land Bank ka 3 ka 5 na. Uban gud sa presidente sa Land Bank si Madam Cecilia Borromeo nga ako mismo mihangyo nga ato gyung tabangan ang mga co-op. Og naa po sila commitment, no? Gawa sa Land Bank na ay Small Business Corporation, ang DBP, UCPB. So kana ang atong ginabuhat, no? So pagkakaron ending naman ang cooperative month, pero sa gihapon padayon gihapon ang pag-celebrate sa mga kooperatiba sa iyahang naabot nga level sa kalambuan taliwala sa pandemic. Kung isip tingog no sa mga kooperatiba diri sa Misamis Occidental, sa ato mga kooperatiba o sa mga nadala nato nga mga development sa sukad sa mo paglingkod ko. Nindot kay na nga pangutana unsay nadala, no? Kay kining ato ang pagka public official na manggod tay obligasyon, no, nga pag naata didto unsa gyud atong madala. Akong ipasabot nga kining ako ang pagka representante para sa sektor kooperatiba lahi sa pagka representante sa usa ka district congressman. Mao na nga ako ginang gibalik-balik nga kung naay mga issues, concern, problema sa atong lugar, mangayo og kalambuan sa dalan, kalambuan sa mga school building, mga covered court, kasagaran ang una-una sa tao, ikaw congressman, napunta ni. Naamanpunta na, pero kami gyud para gyud may focus sa mga kooperatiba. Unsa man ang pinakadako kaayo nga pagkakaron, no? Nga giatubang nga prioridad sa sektor sa kooperatiba. Ang una gyud mao kaning ato ang concern nato nga mahiusa gyud nato ang mga kooperatiba sa tibuok Pilipinas. Pagkakaron matud sa CDA aduna tay 27,000 ka mga kooperatiba sa tibuok Pilipinas. Nas 27,000 niya. Naatay mga 11.5 million. Basig apil mo ana nga mga individual nga membro, mga buhi gyud na sila, no? Mga buhi gyud na sila. Kasi nang uwan pud ana buhi pero dili na member and good standing, no? So ang paghiusa ana ba kanang 27,000 na ako nakita nga ang uban ni ana dili na kaayo fully operating, registered pero wala na nag-operate tungod kay mga 18,000 lang ang nag-operate, no? 18,000, no? So kana ang ato ang unang concern, unsaon kaha nga mahiusa nato sila aron usara ang ato ang direksyon dayon kaning uban nga wala na nag-operate makabalik sila sa operasyon dayon kanang do na may kategory sa mga co-op kanang gitawag og pareha sa negosyo ba na ay micro, no? Gagmay kayo na ay small, na ay medium,
na ay large parehara pod nato karon ba no gani si iba motel ini kuan ano sa micro no? Ikaw dong Manuel na naka sa large so dayon ang saon na to nga ang micro mo graduate pagka micro may mong small no ang small inana kay naa na may mga co-op na to na billionaire so mga extra large na sila kita lipay punta din sa atong lugar ato ang primary cooperative ang Lorenzo Tan Multipurpose Cooperative gikan sa una nga micro nagkaroon kalo siya Diyos na extra large na kay billionaire cooperative naman so unsaon na to na nga mo graduate sila aron mahimo silang kabahin sa tibuok kalimbuan sa kuan ikaduha na mga issues pananglitan sa gitawag og tax exemption no doon na naman tayo balaod na kanang Republic Act 9520 gani ang principal author namatay in taon aron pakigbisog nga mahatagan og tax exemption ang mga kooperatiba kabahin sa pag-implementar sa naa sa atong batakang balaod nga ang kooperatiba instrumento sa pagpalambo o instrumento sa social justice no tungod kay ang BIR Bureau of Internal Revenue dunay mga opisina nga lahi og interpretation no? Una nga kami ni Senator Subiri nag-usami nga among ipatawag istorya ng mga BIR nga dapat unta atong ma-implement sa ihag yung full extent ang tax exemption no sunod pod naapoy daghang mga concern no sa kanang mga kooperatiba nga na ulahi ba sa himo nga kabahin unta sa mga programa sa gobyerno no? So kana ang pipila sa ato ang masulti nga nadala nato naapod tay sa gihapon sama sa regular nga district congressman naapod tay gitawag og ginagmay lang ni siya Dong Manuel no pero naaka dihay mga kaila na to labi na kung member sa co-op o kapamilya natay medical assistance natay educational assistance no katong miaging semana dugay naman may siging hatag ani educational assistance no so napunta naapod tayo kanina isigot man mo katong mga driver sa motor cup no so amo pang giistudyohan sa ato ang mga sektor kinsa gay ato ang tabangan pero ako focus ko sa mga kooperatiba ang ako alang nga ang amo kong pondo tibuok Pilipinas mo na bahin-bahin gyud no pero tungod kay taga-Tanggo man pugo taga-Mis og pugo ug naay moduol na to matagan na to og priority so bot pasabot ato advokasya pero naapod tayo gitawag man SOP program medical assistance educational assistance o nagud matabang sa medical dito ta sa Boreal kay unsaon na to og patambal di na magud matabang so naapod tayo Boreal no yan lang mga anak educational sama sa gihatag pod sa mga regular nga district congressman sama sa atong masaksihan pod ni Congressman Deputy Speaker Waminal pero ginagmer gining atoa so natay dole og uban pa so napod tay mga infrastructure no pero naata sa mga kooperatiba na nag-focus unsa atong matabang Doon na ba'y co-op nga nagsirag gumikan sa pandemic ka? doon na tungod manggod kay ang nature sa ilang negosyo apektado kaayo dili man tingali totally nasira pero nasuspended ang operasyon example daghan man taog transport cooperative
sa tibuok Pilipinas. So pag deklarar nga walay biyahe, at luoy kayo ang ilahang sistema mo gani ako nakikistorya ko sa DBP sa Land Bank nga kanang ilang utang sir ma'am dili igo nga doon nalay moratorium sa pagbayad kung mahimo makondon unta ng principal kay naaghapon ang principal bisa no gihunong lang ang pagbayad nagtubo gyapon ang interest di ba so logi gyapon ang co-op kana ba nature kanang mga daghan matag co-op nga ang ilang business affected kay sa COVID gawas anang transport natay co-op nga tourist business ba so na sila resort na close in town temporary no daghang kaitog mga ingon ana so mo na mga sample nga mga co-op nga temporary nasira o wa ta kabalo kanos agad sila mo reopen. So unsa tabang nato ani nila kung Mayo kay na nga tubag kay ang mga co-op nanawag po nako kung unsa may imong matabang ni ani no. So una atong silang gipaminaw unsa magyud ang basic nga panginahanglan. So una empleyado. So ang empleyado covered ba nga matagaan og special amelioration program. Pareha ba itong nitabo sa DSDD, no? Istorya man nimo senior nga unsa may matabang nimo ani kung. So akong giingnan atong tan-awon mo senior kung sa policy pwede ba, no? So kung madala atong namatay pondo sa duli. So ingon na ana, no? So kaloy sa Dios daghan kay ta og mga co-op nga ang ilang empleyado temporary na to natagan og ayuda base sa programa sa gobyerno. Ikaduha, mingon sila okay na ang empleyado kong kining among loan nga unsaon na mo ni. So among gi-dialogue sa mga financial institutions nga ma'am pwede ba ni sila mahatagan o konsiderasyon o gawas nga di sila magbayad kanang ilang utang ba? O pwede ba kanang interest rate di lang sa i-charge aning bulana no mga ingon ni ana no so mao nay ato ang natabang sunod atong giistorya ang mga regulator panalitan sa transport matugutan na ba sila pagbiyahe sige tag meeting sa LTFRB sa Department of Transportation nga kano sa man ni sila matugutan in town kay dili man nato niya hangtod-hangtod nato sila matagan og ayuda kinahanglan mobalik sa negosyo. Nakikistorya po ta sa Department of Tourism nga kining mga tourist resorts sa mga co-op sayang siya kayo nga hangtod-hangtod di siya masira no. So kaloy sa Dios may sugod naman og open ang ekonomiya. Pagkakaroon nabalete anak ko lipay-lipay na sila gamay kay nakabalik-balik gamay although napagyapon sa kondisyon nga nag-start pa ang ilahang pag-recover. Reaksyon ko, sumala pa. Ang mga membros kooperatiba, makadawat og ayuda gikan sa kaupnat ko. Kini pud sila, makadawat pud sila og ayuda gikan sa mga district congressmen. Sumala pa, bintaha ko ning na membros kooperatiba kay murag side by side ang pangayo ayuda. Reaksyon. Kaduha mo dapat. Ang ako ang bot pasabot nga bintaha gyud ang gitawag nato mga co-op kay kana lang nga duha ang pwede nimo kadtuan kay naa kay district congressman og naa pag party list no so nara na sa co-op Yes. mga membro sa co-op unsa po ilahang mga pamaagi nga naman sila duha ka representative o di ba so kana may nang apunto ta no nana siya. Ang mga kooperatiba, kuan kanang doon naman sila kaugalingon kung pamahagi sa nila pag-survive kaning pandemic. And then doon na say mga gihatag nga mga assistance pod sa gobyerno para sa kooperatiba in which pinaagi ba sa imuhang intervention naka-survive sila. Gawas lang mga atong mga nagsirado kay di gid kaya sa kahimtang. Mao ni ako ang giganahan po sa mga co-op kay iya sila og pangita og pamaagi no unya
tungod lagi kay ang kultura sa kooperatiba nagsugod magod sa ilang kaugalingong inisyatiba. Ang pagkamugna sa co-op voluntaryo nila, so ilang initiative gitawag man nag self-help nga sila mismo nagtinabangay na porma ang co-op. So naanad na sila ana nga kinabuhi. So pag abot aning mga gitawag nato hitabo, andam na sila, pero tungod lagi sa kalimitado po silang resources, ato gid po silang pangitaan o pamaagi nga matabangan sa gobyerno, no? Isip general manager sa kining Lorenzo Tan Multipurpose Cooperative, it's our pride. Basig katong nagtan-aw ko karon nga mga LTMPC member ba, makaingon po sila nga amo ng GM na imo karon kongresista. Basi may sila nga doon na ba espesyal nga programa nga imong gihatag para sa LTMPC? Si Tata, katong wala kabalo, once upon a time, garbo kay namo nga naay mong member sa board of directors sa Lorenzo Tan Multipurpose Cooperative, no? Di lang ko ka recall unsa tong tuiga, pero akong nabantayan atong nga sa una o karon mao ra gyapon kagwapa akong na matikdan, no? Atong panahon na ako pa ang manager sa LTMPC. So ako magani siya gipungutana ta nganong mo undang magkapagka-board ang iyang tubag nga naanap pod siya lahi nga tawag sa pag-alagad unya. Very honest siya nga di na niya makaya pag dupa ang daghan nga mga obligasyon. So akong tubag, saan ka masaya, suportaran kita, no? So balik ta, yes, tinod na siya. Ako gyud nang ibalik-balik og istorya nga kung wala pa ang dako nga suporta sa Lorenzo Tan Multipurpose Cooperative, prangka nga pagkaistorya, basin dili ko mahimong congressman. Nganuman, sila gyud ang nagsuporta nako sa ilang mga pag-ampo, pagdasig, ang mga board, ang management, mga membro, no? Kay giayo gikonsulta man gud to sila. Gikonsulta kon maayo ba para sa co-op nga ako mo apel sa co-op natko. Ang resulta ra ba ani kon ako mo daog mo resign ko dire, no? So ingon sila nindot man unta magpabilin, pero mas lami pag yun kon maabot ta diha kay kanigong pagka-representative o sa kanta pa 1 in a million star, so talagsaon kagayunan. So laktod istorya, tabang po sila sa pinansyal, tabang po sila sa kampanya, uban sa akong commitment nga dili gyud nako sila malimtan. So unsa man ang akong ginahatag, so basig maingon niya ang LTMPC nga gikwintahan man manager sa iyang gihatag. Dili na lang nako detalyhon, pero ang mga taga LTMPC kabalo sila, sample lang na atay gihatag sila nga mga infra nga mo qualify pud sila sa requirements sa DPWH o sa Commission on Audit. So naay mga gihatag na tong infra. Ikaduha, sa mga gitawag pod og mga exposures, no? Dunay panahon gidala pod nato sila dito sa Hong Kong kay nindot man kuno ang educational tour gawa sa Pilipinas, no? Napo sila makatunan dito. May gani kay wala pa toy COVID, no? Dala po nato sila dito sa Manila aron kabahin sa ilang mga educational tours o matag Disyembre kabalo man na sila nga naapod tay mga madawat kada gud na Disyembre sukad ko na congressman naagad na sila bahin kay mapod na akong commitment nga dili gan ako sila malimtan. Ug napod sila mga issues concern, patabang sila nako sa pagduol sa nagkadaindaing mga ahensya sa gobyerno, no? So naapod ta. So alang sa tanang taga LTMPC, dili gud pwede nga ako mo biya sa ako ang commitment kay kining ako ang posisyon. Ang gidala nako nga primary cooperative, Lorenzo Tan Multipurpose Cooperative. Okay. Ako wala din nagpasabot nga
ang Misamis Occidental ay magilagaran murag kag Muratag senador ani ba? Murag senador sa trabaho. Pero ang ato ang resources limitado. Di ba lisod congressman nga kasi pamingon na sila ba nga congressman distrito malubin ba ni sila nga bintaha pa din ng mga district congressman kaya nakafocus sa district whereas ang co-op not co party list nakapokus tibuok Pilipinas coining sa imong gingon muratag senador but ang imong limitasyon sa imong budget naagyod na feel ba nimo ang kining pagpangayo og pundo based sa request ng mga kooperatiba sa lain-lain nga mga lugar? Oo, mao na ang dako nga challenge no kay ang kasagaran nga mga layman, ordinaryo nga mga katawhan dili kayo nila kuha ba nga parehar god mo congressman no so ato pa unsa may kalainan di ba so dili naman nato na iagi og debate nga mo na no pero mas mayo ni pinaagi aning mga press conference ato mapasabot nga lahi ang ato ang trabaho sa district lahi pod ang ako ang pagka-party list gani ako mo sulti ko nga dunay blessing sa ako ang pamilya tungod aning COVID nga naman tungod sa COVID di na ko kasuroy kay ang akong gibuhat sa unong upat ka tuig no nga ikaduha man ako ni nga term upat ka tuig, tulo ka tuig sa first term, then usa ka tuig aning ikaduhang term. Kada gyud na siya semana, kada weekend ka ang session sa Congress, Lunes, Martes, Miyerkules, no? Huwebes ana, Biyernes, Sabado, naagyo ko sa lain-lain nga mga probinsya. Og ako malipayon ko mosulti nga nasuroy na nako halos tanang probinsya sa tibuok Pilipinas. Nagplano na lang ko og unsaon ako pag adto sa Batanes kay wa pa man ko kaadto dito nakaadto na ko sa Hulo hapit ako kaadto og Basilan magkuyog unta mi ni Monsignor Humawad dagana ang mga lugar gyud sa tibuok Pilipinas kay hilig pug ko o duaw-duaw sa mga koop sama sa una chair nga konsyal Costanggop no mao man akong kalipay nga magsigig adto sa barangay bisan tuwalan ta dito pakita lang ta sa ato ang dagway aron mataw ba maanad ang mga co-op nga mo dinhi ang dagway sa atong gibutaran nga co-op natko no nya lipay po kay ko kay pag-abot ako dito ilang nabati nga sukad sa ilang sigig butar og co-op natko karon mapakuta sila og dagway o usay lang pod di lang pod kalikayan ako lang po nang isulti ninyo naapoy panahon moadto ko sa lugar ako intay magpaila-ila ba nga kay dugay kay sila mag-convince nga mao din ni congressman na to no kay loy po kay tagdagway god no bitaw pero ang boto ko ipasabot nga mao na ang ako ang kalipay nga magduaw sa mga co-op kay ang ako god nga advokasya is to empower the cooperatives. Unsaan nimo pag-empower, unsaan nimo pag-represent. Kung dili nimo sila istorya, dili nimo mapaminaw, dili nimo makita ang tinuod nila nga sitwasyon. Og nadungagan pod ang akong kahibalo nga inani diya ang mga sitwasyon sa mga co-op. Dito nako gibase unsay akong buhaton sa akong pagka-congressman. Kaganina sa imong giistorya po, ay mga aside from nag-focus ka sa cooperative, so na mga services po like yung ingon health, medical, sa education, no? So, since ang coverage nimo is dili lamang diri sa Misamis Occidental kundi sa tibuok Pilipinas, so yun sa nimo nga kining mao nga serbisyo sa co-op natko maipadagay na po ni sa uban nga mga members throughout the country. So bitaw na nindot na kay kung wala tay sistema medyo dili man ay ang ato ang mga kooperatiba naay gitawag og mga organisasyon sa matag probinsya matag region bot pasabot dito tamo agi so ang COOP natko
naay officer sa matag lugar, no? So dinhi karon sa Misamis Occidental ang atong leader dinhi kaila siguro mo si Pimpi, no, Prosianos. Ugaling lang ka si Pimpi, adunay mild stroke, no, atong giampo ang iyahang health. So temporary siya nga wala kaapil sa atong mga kalihukan. Pero ang atong mga meeting kay Zoom raman, pwede siya maka-apil. Kana si Pimpi mao na ang gitawag og membro sa Board of Director sa Tibok, Pilipinas. Garbo po nato na. Dinhi sa Misok ang ato ang probinsya bag-o karon nga provincial chairman atong aptik ayo nga leader sa paglaom si Godwin Handomon. So kung natay mga programa dinhi sa Misok, pwede nato sila istoryahon o sila ang muari nako nga dinhi bay naatay mga sugyot ana sa paminato. So inana ang nahitabo sa Boca del Sur, natay leader kada probinsya yan sa region. So dito na to iagi dai, then i-empower po nato sila. So pananglitan atong miaging tuig sampo lang nami sa palabyo ning pambot kay di naman nato ni pwede undangon kay mo naman gani atong inabuhi dire, no? So nindot po ning break, no? Kanang pananglitan nami pundo sa amoa Department of Labor sa Dole, 10 million. So ginasabutan sa partido nga naman tayo mga 16 ka region. So pagtagaan nato ni 500,000, o di ba? Di ako po ang po ko nga gahinip po ko gamay. So inanami ka transparent nga kay dili man gud ni para sa district nga siya ra tanan mag-decide. Although mo konsulta gyapon siya pero ang dako nga desisyon na gyud sa yaha. Pero kaning amo dili man gud bin kanama ang giputaran. Kopnat ko man gud. So mobalik ko sa partido. So nindot sa kayo ang amo ang kuan. So mo na dai. So giagi sa by region, province, then tungod kay ako miyangi po ko na koy kaugalingon pod nga bahin. Sir, one sir, equally divided ba ang mga services sa tanang buong? Pinagalang buong yun eh. Equally divided ba? Basig doon ay ikaw ka na left behind me kay kung hindi ka connect ni Congressman. Ang tubag ana gitawag na angay-angay. Angay-angay. Ang bot pasabot dili gyud angay. Sa in English pa na equitable. Dili gyud equal. Bisan sa ato ang dire sa Tangog, dili man gyud pwede equal kada barangay. Sa ato ang probinsya dili man gyud equal kada munisipyo. Ang gitawag lang equitable. Ang kahulugan sa equitable nga kinsa ang mas nanginhanglan, nya kinsa pod ang mas kugihan, o usahay mo count pod ng kinsay suod sa dughan. Okay, ang ato ang manggod basihan pod nga sigurado ba nga kani nga programa ma-implement gyud. Naman kay uban nga nana nya dili man kay kugihan na ni-expire na lang. Di ba? Usahay pod gitagaan ka ikaw ron Manuel. So naatay programa sa inani, then na may i-comply nga requirements. Nahuman na lang ang mga deadline, wala man. So muna akong giingon nga sayang kaayo na may uban gitaga kay gayunan medyo di kaayo kugihan. So atong formula ana kanang angay-angay equitable nga naagay counterpart nga pagkakugihan. Dan kita pod kay i-consider pod nato ang mga area nga maayo pod ang resulta. Wala na lay dapig-dapig, siyempre mo claim ang po na sila nga kung dire biya sa amo ang probinsya, number 1, number 2 biya ang kopnat ko. Amo ba? So siyempre mingon po ta nga sige ato nang ipa-approve sa partido nga dako-dako pod inyong bahin kay bot pasabot daghan dito ang mga kauban nato. Di ba daw? Ya, mato ka dito nga ang boto duha ra ka buok. Mingon nga gamay ra pod inyong bahin kay duha ra man po mo ka buok. Di ba? Dili manginiingan pa politika amot pasabot. Kana bang kinsa ang naghago og maayo, deserving po sila nga mas maalagaran. Kung saan sa mga masayit ba, imong role, hindi ba lisod sa mga masayit nga kung
kanang na for Philippines ang imong servisyuhan, pero ang imong puso is gamay na, di ba? So, Kanang maingon kita daw nga lisod, maingon po sila nga nung enter. Bitaw. Sa kinabuhi bisan unsa nga butang nga naa kay pagmahal o naagyaw kay inspired ka ba, no? So unsa man ka dako ang kalisdanan, may mong gaan. Ako gugmam gyud nako kaning kooperatiba. Una nga tinuod man na nga usahay mobati gyud og kaluya ato ang physical ba nga panglawas. Espiritu na to lig-on kayo. Murag magsigig ingon nga abanti sir, abanti kaya pa. Pero ang lawas mingon nga sir, pwede mo paulay ta gamay kay medyo kuan, no? So una-una lang panalitan, no, kanang akong routine kada Webes kay wala may sesyon. Mamata na ko og alauna alas 2 kay mosakay ko sa flight nga alas 5 media kay layo man tong Amoas, Quezon City. Mato may sa airport. So di na ta katulog ana alauna alas 2 ulata sa airport chicken ana. Pag abot dito panalitan adto ko sa Tagum. So pag abot sa airport abot ka dito alas 6:30 sugaton ka dito. Abot sa Tagum sa kauras mahaw ka dito. Ilamos la gamay. Pag alas 8 doaw day ka ko meeting. Hangtod na sa gabi. Sa guna ka matulog pagkagabi napamagay mga leader nga mingon nga so kung dugay na to makita dayon birita mag-istorya. Di po kami ingon nga gikapoy ra ba ko sa mga nganhi pa man ka gikapoy ra ka, di ba? So ato po ta dito pagka ugma mata na po tag alas 5 kay sa sunod na po nga probinsya pag-apo po dito mao ra gyapon hangtod sa gabi, no? So kada mao na sa ang routine ako, no? Pero sa imong giingon kon naagid tay dako nga gugma, no, bisan unsa baliw na to dong bisag unsa kaya bisag gakaon pa tag ice cream basta wala tay gibati nga pagmahal, no. Ang ice cream mahilis na lang, no, di ba? So ina na pero kita kay tawar man puta nagay panahon nga moingon ko sa kong staff nga day pwede og ikaw lay mo istorya kay murag bugat na gyud, no, kanang ingna lang sikong ni ara sa sakyanan pwede na gyud maagwanta, no, mo relax ako gamay. So daghan man kayo atong cooperative month, no, kinaghanang manawag, no, nabaguhan pud sila ba. Abi nila kung saan ni si Congressman Kanama nga gusto gyud nga mo guest speaker anang ilang mga kuan tibuok Pilipinas manawag kong diri sa Isabela, manapit ang Isabela, ma'am. Naadapit diri sa Basilan. Naada iko da. Dito sa Iloilo, tibuok. Nay usa ka adlaw, tulo upat ka magdungan. Mangin na lang ko nga pasahan na lang na ako mensahe kay og ako'y makita nila nga gabasa ko pero akong mata galoy-loy nagmaiba, no. Imbes maayo untang epekto dili na noon maayo kami naunsa man itong congressman ay nag-istorya katulgon man, no. So balik ta kutob sa ako ang makaya mo na ako ang saad. I will dedicate my life para sa kooperatiba, no. Ako na lang sumpayan nga hangtod karon wala nawa kanako katong akong pangandoy sa una kabalo man mo nga gusto jud ko nga moalagad sa Ginoo, moalagad sa mga tao, pinagi sa pagserbisyo diha sa simbahan. Pero ang Ginoo lahi man ang plano, wala man tatawag dito. Pero di ay nindot kayo nga kita mosunod unsa iyang plano kay wa po ko nagdahom nga wala ko dito, gidala po ko sa laing level sa pagserbisyo. Ako mga classmate nga mga pare halos tanan miingon nga sakta goodbye nga wala po ka na pare kay naaman po di ay laing tawag ang Ginoo. So tungod niya na para nako dako ning kahigayon sa kong kinabuhi mintras naapa ko diri ako gid ning gamiton kahigayunan pag-alagad sa sektor nga asa ko gibutang ang kooperatiba. Kung kaganina ninyo kano ang paghatag og ang mga services from Coop na ko depende sa pagugit, of course
Yes, tinood yun na siya. Para mahibalo ang ato ang mga katawan sa record sa eleksyon. Ang Tangub City mao'y nag-una nga naka-deliver sa boto sa COP nato isip syudad, no? Tibuok Pilipinas ang Tangub City. Ang Misamis Occidental pod nag-una pod siya, nasa sa top 3 sa tibuok Pilipinas. Dili ta kaapa sa Cebu tungod po siya kadako sa populasyon, no? Pero generally narata sa top 2, top 3. Tungod niya naghangyo po ko nga bugtian po tako pinagi sa serbisyo labi ng Tangub. So maobserbaran siguro nimo diri chair na atay programa din sa Tangub kaning mga medical assistance no daghana kayang maari sa balay dito pa ko sa Manila, no? Nga taga-Tangub ug malipay pud ta nga makatabang nila. Hinoon wala na nako isulti nga kanang paragod sa ko basta taga-Tangub, no? Dayon wala na pud koy daghang requirements sa ngalan nga taga-Tangub. Ako lang isip po kortesya, respeto po sa ato nga mayor, ato la pong i-coordinate dito kay may man ang atong relasyon nila. Na nagpadayon atong educational assistance gani naapay mo apply naman akong staff dire nami schedule sa Nobyembre, no? So napamugod tay pondo dayon dinhi sa batong barangay day murag wala na namatay dire nga wala nakadawat, no? Unya tungod lagi kay taga dinhi man ko akong giingnan nga aron magamit dayon, no? So padadiidan dito og bugas, padadi og cash dayon process na nato ang burial assistance. Dayon namagay uban mo angyo nga wa batay gamay project di akong, no? So ingko nga sige. So kada tuig naapod tay gihatag sa mga barangay. So karon tuiga murag 25 matali ka barangay sa Tangub. Gihatagan nato og taga 1.5 million, no? Dayon sunod tuig basig na anapod, no? Naingko nga napamangkoy duha ka tuig, no? Karon 2020, then 2021, then 2022. So pero dili nako na mahurutan ng barangay kasagaran ana matagaan pero kung naagad tay kakulangon naman po tayo district congressman mo na lang po mo tiwas, no? So kana Tangub ra akong gitagaan ang per barangay kay naman po ko'y rason kini man ang nag-deliver gyud og pinakadako nga boto sa uban nga mga munisipyo hatag-hatag po tag kinagmay, no? Pero ginagmay ra gyud dili gyud pareha dire. Bang, nanagin sa dugong nimo ang mga lagas. Dinabot kay Diaz din sa serbisyo. Tapos naman yung minister, ano ba, hindi na nakabot si Bigol sa tuhap. Since nga, mas mayo sa biswari sa tuhap ko dyan. Whole Philippines na itong pinagaran. Mo na ingon do nga abi nato ni si Jonathan og loyal kay nato, no? Himuon madetan yang sibilyan. Bitaw dong. Kanang sa tinod anay kanang sa ako ang pagkakaron kanang lipay na kay ko. Kinsa ba ikaw David Chair, ako magukang pag-umangkon. Naka-witness manggug ka sa atong kalisod sa una. Ano bang kung naata sa kalisod kayo pinakadako na tong pangandoy maingon lang gyud ta nga makahuman lang kog eskwela mao na oh di ba wala na although makahuman pud tag eskwela bisag kulang di ay kana makatrabaho ta oh so meaning ana ra ka gamay atong pangandoy nya ako lang na balikon dinhi ko nagdako dinhi ko nanagat once upon a time motumog sa dili among balay diha nga area sa among kalisod nakahilak mi nga among balay nga daplin sa dagat nalusno nalusno bisag inana mi ka pobre sa una among balay motumog sa dili ang iyang haligi moabot og 100 ka buok 100 ka buok kay pulumas tuko ana mga parabiad na mga kita ninyo anang mga oh so tungod ana kaming mga igsoon akong igsoon nga pare
kung isuon nga former nga madre naningkamot yun ni nga makabangon sa kalisod. Pero wala ta naguna-una nga moabot ani. Ang amo lang nga makaginhawa ba ta? Makaginhawa. So kanang kaban na mga pambot sa una dinimi sa una wala pa ni una-una nimo lalom kay ang lapok ani unya maghandos mi sa among sakayan didto una nakaingon sa una ug madako ko nabako koy matabang ani ka kalisod no mo ni nga nakauna nako ani no kay siya nagani dong gikan ani hangtod dito maghandos ka sa imong sakayan kay og dili nimo ihandos likado pod og makawat dinhi no dakto istorya tako na kanang kalipay nga naabot mi diri og tungod niya na ako personally wala na ko nangandoy og dugang pa gani akong asawa last term man siya na ingon ko pwede maputa magdungan og second phase nga honeymoon kay sa dugay na mo sa politika medyo napabaya na mo amo ang kinabuhi ba sa pamilya nabisin mo ta inana siya so dong kanang giingon nimo dong bitaw ko medyo rato kanina wala na ko ana happy na ko ani karon lang para ako lang pag ibalita sa inyo kami sa Co-op Natco Party List na ami bylaws nga tulo man may ka-island Luzon, Visayas, Mindanao aron mahatagan og kahigayonan ang kada island nga maka donay kahigayonan paglingkod isip congressman tuyokon ang iyahang nominasyon iyang ranking no tuyok so sa una nagsugod ko og number 2 unya ako kaingon po ko kustan swertihan ako kay number 2 ra ko unya nakalingkod duha nya ako pagud mong dungagan nabasig nakabalo na mo ani ako lang balikon pertigin ako pasalamat kay ngano atong panahon na number 2 ko ang lingkuranan sa party list sa 60 ka buok sa 60 ako'y ika-60 kato lingkuranan na duha mi ka ilog dunay usa ka party list ning ingon nga sila daw ang ika-60 kami pod ding ingon pod mi kami ay so kami magdeklara sa Comelec sus luya kay nako nga atong miagi 2019 number 1 ako relax na kay ko kay di na ko ma-stress kayo kay sa una paita tong number 2 so usara pinakalingkod ko giapas man sa Ginoo akong numero so karon 2022 number 3 nako kay ana man so na ako na gina ng mga leader nga prepared na ko nga mapahulay nagmeeting na mi sa akong mga anak nagmeeting na mi sa akong tanang suon pamilya nag-ingon sila okay ra pod na manoy nga mobalik po ka dire kay gikan man ka sa simbahan pasin mao po na kay gayunan nga mabalik ko sa original kong panganday nagkaron kay nagpasar man og resolusyon ang mga COP leaders nga ilang ideklarar nga himuon gyapon kong number 1 so ilang i-suspend ang bylaws ila man ang katungod pod ingko nga akin sa baytaw nga dili malipay ana no ang ako lang kondisyon nga kinahanglan uyunan sa kinabag-an so karon sa semana mag-meeting ang COP Natco Party List ilang tik-upon to nga resolusyon so daghan na kaayong namirma o giingnan ako sa presidente nga kung assured na ka kay naanami gisabotan ingko salamat po kayo nga naana dayon ako lang pong saboton og balik akong pamilya o akong mga igsoon unsa ba nga nagyap po sila suporta ko na ako'y another term pero ako naanad nako sa akong kinabuhi nga og asa ko padulong mo subay ko sa plano sa Ginoo kay kita nahibalo man ta nga kita narata sa panaw sa kinabuhi no kining ato ang pagka-congressman additional lang nga titulo kining ato ang gahom o kahigayunan sa pag-alagad gihatag lang ni additional na siya pero biyaan gyud nato ni tanan no ato bitang miaging natulo ka semana among former congressman namatay nakinomdom ko biyaan gyud nato tanan no so ako pod
buhay ay wither-wither lang. Importante lang kung naatay kahigayunan sa pag-alagad, ihurot gud na to ang tanan natong kusog kay sa in English pa, we shall pass unsa na ta this way but once. Mao po na ako ang gitamdan. No, nga akong spiritual advisor si Monsignor Humuad. Simple ra gyud ang iyang tambag. Live today. Oh. Ayaw pa apiktar sa miagi. Ayaw po pagsige kunaw na sa moabot kay ma-stress ta ana, no? One moment at a time. Dayon unsay maayo bisag unsa pay mga istorya inana padayon. Unsay dili maayo bisag pag unsay kuan ayaw ipadayon. Simple ra kay no? Engko mati salamat kay nanyor mo nay guidance, no? Dayon ingon siya walay namunuan nga wala gitugutan sa Ginoo. Bot ipasabot kon mabutang ka diha kana gitugot o gipanalanginan sa Ginoo. So bisan ganing pagka purok president kung nabutang ka diha dili din na basta-basta nimo makuha kung wala gyud ang panalangin sa Ginoo. So ako mapo na ako ang gitamdan nga ug asa ko ibutang sa Ginoo gaan atong kasing-kasing ug atong unahuna kay sa una hurot akong unahuna nga dito ko no 7 ko ka tuig excited na kay ko nga adto ko sa simbahan nya dili man di ay may plano sa Ginoo mas naman di ay gwapo pa nga giandam para nako di ako nagkatunan sa kinabuhi usay sakit kay nindot man na magtuman ta pero mas tamis gyud kayo mosunod gyud ta sa kabubuton sa Ginoo. Okay, kung ninitanan sa mga panerbisyo di mo, kumusta ang imuhan panglawas? Doon yung mga nangutan. Unsa may imong tan-aw ani ako ang lawas dong. Pero ingon bi sila nga nagsaulog madeka sa imong birthday kong ato ang October 16, no? Pila na may imong edad? Ingko nga tagnaa. Oh. Ako senior nako. Kauban na may edad ni Monsignor 63 nako. So kaloy sa Dios kanang nanapog ko gipang-maintain, no? Ikaw na ama mo gipang-maintain siguro, lain matag mga maintenance, di ba? Nana ko gi-maintain kog tubig, maintain kog para high blood, no? Maintain. Daghan ako gibati. Gani naama pug ko kakulangon sa pagdungog. Munang ako na ako'y hearing aid, no? Maglakaw man ko diri mabuntag, no? Usay maluoy ko namang silingan nga nausap na kuno ko kay di na ko mapansin. Di para sa una nga dali kayo, oy ana, karon dili naman mo pansin si kong. Wa mi sila kabalo nga wala nga nakadungog. Kay dili man ko magdala og hearing aid og mabuntag, no? Magtaod lang ko inani gahapon kay usay sakit magod sa kuan. So kaloy sa Dios dala ni sa ato ang sa tawag ana, no? No. So pero kaya pagyapon nato mag-alagad sa tabang sa Ginoo. Dayon ang kanang giingon nimo nga kumusta generally okay raman dayon natay ginagmay nga mga challenges sa health nga which is normal sa ato ang edad. Nangutana ko sa doktor unsa man akong gibati sa kuan dok manimo na lami biya pod ang sulti sa doktor Dong Manuel. Ingon siya, Dok, Ben, kani tanan imong gibati manimo ni. Mo ba? Pero ako lang kang garantiyahan. Dili ni siya life threatening. Nung siya dili pa ni ikamatay. Kuan lang makadisturbo lang gamay, no? Medyo maka-stress gamay. Nya kanang stress dok kay makamatay man na siya. Insya mo na imong i-manage. Bitaw. Salamat po ko sa atong mga katawan nag-ampo pod sa atong mga panglawas sama nga ako pod mag-ampo po ko sa taga-media kay kanang inyohang papel kinahanglan pod na sa ato ang katilingban kay kon wala pod mo daghan ang mga maayo kaayong balita impormasyon nga dapat mahibaw-an sa katawhan mo na ang dakop po kainyo nga papel. Sir, balik gamay sa politika. Oh. Walay miduhol nimo nga ayaw lang sa panerbisyo des kupnat ko, lahi lang nga posisyon.
Sa unsa man nga pananglit nga posisyon dong? Pananglitan, gusto mo Pagkaganto ba yun? Ah, ako na nang gitubag kadaghana kanang isip tagatanggob o natural pod na sa ato ang katawhan nga mo testing ba o istorya, no? Mo na nga may na nga inyo nagipangutana o kani press conference man gikan gud nako madungog atong miaging pila ka adlaw ako mihangyo ko ni Gobernador Philip Tan nga mag-istorya mi nya nalipay ko nga okay siya nag-istorya mi dito ako siyang giingnan nga Gob salamat kaayo sa imong panahon ang ako ang tumong nga miani ko aron gikan gud nako ako gud mismo ang mo istorya aron kanang mga pangutana sama nang gipangutana ni Neptali ang tubag gikan gud nako dili ba pwede do nga ingon si ana kuno ingon si kuan kuno wala na ni kuno unsa man ang isyu sibin kanama mudagan ba pagka mayor sa Tanggob ang tubag dili ngano man sukat ko na abot sa politika never sa akong imagination never nga nagunaw na ako anak nga posisyon ngano man ang kanuner gyud nako nga ginauna asa gyud ang plano sa Ginoo oh gani kung may nomdo mo nag last term ko sa 1998 motoy pagtapos sa una na kong term pagka 2001 ning ingon din nga balik og dagan kay ana ingko burak pa may nanako wala may tawag sa pag-alagad niingon si Philip atong panahon na mayor Ben nindot na tingali diha lang ka sa co-op murag miangay naman po ka o kira po ko sir so nagpabilin ko si LTPC pagka 2004 nana po ingon nga balik og dagan kay mo na kumor magwalay tawag sa pag-alagad wala lang gyapon pagka 2007 gikuha ko og balik so akong paminaw mo na ni ang tawag o di ba so pagka 2013 ning ingon ang kopnat ko nga bay basig ganahan ka mag-congressman sa kopnat ko mo ba so nakiksabot ko ni Mayor Philip nga okay ra ba ka Mayor basig mag-congressman ko ani sulay lang ko dayon siya okay ra kay support man tani mo salamat po ko nga siya nga kisya may ipuli nimo o okay ka naman po akong misis siya okay so na konsyal akong asawa 2013 pero ako na civilian wala man ma-accredit ang amo party list ato oh di ba so akong nauna wala gid ko kitawag 2016 ingon na pod nga balik ta bay so basin og ana so that's history na congressman ko sa 2016 ako balikon never sa ako ang panghuna-una nga nakos politika kana nga posisyon pagkakaron kon tanaw nimo akong mata o paminaw nimo ang ako ang kasing-kasing ako by heart ug moingon kag unsa gi close kay nimo ako kon pwede mo retire nako uban sa akong pamilya sa 2022 kay ngano man basin wala na ko'y angay pa nga misyon kay kaloy sa Dios ang ako ang gipangsaad sa koopnat ko more or less natuman-tuman na unsa man una nag-commit ko sa koopnat ko nga kung ako'y ma-congressman atong buhaton ang process of consultation i-empower mo nako o kaloy sa Dios kanang pagsige na kog duaw sa mga co-op sige may konsulta sige magkonsulta sige konsulta kaduha transparent daghang mangutana mingon pila kay nadawat ni kong no kay na may bagong speaker so may kalikayan nga kamo mismo magunaw na nga katong namuta dito di ba ako sa among partido nabay mangutana o pilay akong dadawat ug asa inana ako kabukas mingon nga kanang project ni kong naba na siya mga butang nga yung ana libre mo mangutana sa atong partido o
kana nakaingon sila kana yung spirit of transparency ingon ana. So bot pasabot ang among gipang siabotan nga reforma sa akong tanaw lipay nako. First time kami nagkaatos Malacañang, no? Live uban sa presidente. Among gi istorya ang presidente unsay mga issues concern sa Coop, lipay pud mi nga iya pud man gitagaan. Atong miaging semana tungod sa dili pwede Zoom with the president. Ato po maging semana bago ang speaker, kada bagong speaker ako magyud na ikortesi ang Coop. Pagka speaker ni GMA live personal dito sa Hawanas Kongreso, lipay kay mga Coop, pa-picture ni GMA, kaon po nagmay dito. Ingon ang mga Coop, sus, pwede na di ay ning pisina sa speaker ko. Okay ni amang ko inyong representative. Pagka speaker ni Cayetano, dito po mi, no? Giobanan po mi ni Deputy Speaker Rominal. Lipay po kayo dito. Kaon po mi dito siya. Ang inaani ba, nindot na po dahil, no? Nga na dahil kay congressman nga makadala na to. Nga, pwede na tamuan ni sa, kamo nakaato na ba mo sa opisina ni Speaker sa Manila? Ha? So, nakaato na ba mo sa Malacañang uban sa presidente? Wala pa, gawas lang kalbon mo. So, nabuhat na muna. So, ato maging semana, bago nga speaker, nag-forum na pod mi. Ugaling lang kay isom lang kay subot pasabot natuma na. So, balik ta sa ato para nako ready nako magkuan. Pero kung tinud-anay ang hangyo sa mga Coop nga ilang i-amend ang bylaws, tagaan ko og laing kahigayunan, mamalandong gyapon ko nga nya si Monsignor magsige man siya ingon nga iyan po nato si Congressman Bin Kanama iya man giingon kung we need you in Congress ko gusto matigid ni si Monsignor nga padaan ko dito. We need you in the Archdiocese of Osamis. Ko, sige nyor, tabangi kog ampo kung asa ko. Pero sayon man kaayo ng pag-determine kung asa tagi tawag, ngano man malinawon ta, relax ta, di ba? Nya happy ta diha. Kay nganong moingon ako nga wala ko nagunaw na nga magmayor tungod kay ang akong training sa simbahan, ang training nako sa 7 ka tuig sa seminaryo, mao nga dili ka kinahanglan nga diha gyud ka ana nga posisyon aron ka makaalagad. Mao gani bisan ikaw mananagat, bisan ikaw mag-uuma, bisan ikaw ordinaryong puro president, ikaw lay minister, kung kinasing-kasing nimong gialagad, nagapoy chance nga malangit ka, di ba? Kato si San Lorenzo Arroes, okay sa batong katikista nga dito sa Japan nga, ha? Oh, musara man in taon to siya, sa may arang ko, ordinaryo ra nga, ha? Na Santos. So, but pasabot, dili day ta kinanglan nga magkupot gyud tag dakong katungdanan aron makaalagad sa atong isig kaingon. Ugaling lang kung na ang tawag nimo diha, no? Narana nimo kung na ka gitawag pero wala ka tawag ayaw gyud. Maako gani wa magkogitawag pagkapare di diri lang ta sa asa ang tawag, no? Pagkakaron tanan nimo akong mata, paminaw nimo akong istorya by heart, wala ko anang tingwa sa pagkamayor sa Tanggop. Ang ako suporta nila, ato silang yampo, ato silang tabangan, nga mas mapalambo pa ang syudad sa Tanggop. Dayon kay naama sila diha, ang bot pasabot sa sultipan ni Monsignor. Sila gipanalanginan o gitugutan sa Ginoo. Sama ra pod ni Congressman Waminal. Siya naka midaga gobernador pilde, midaga congressman pilde, daga congressman pilde. Laktod istorya atong panahon na wala siya gitawag. Bisag kung saan niya diskarte wala. So midaga board member daog, then vice governor daog, then na congressman. Mao din na yang
tawag. So, kung sa man ang sunod niyang tawag, so iya po nang ipamalandungan, no? So, naklaro na to, dong, aron ka ng atong mga higala, mga kauban na to, din sa tagatanggob, klaro nila ang ako ang tubag. Og lipay po kay ko nga, mingon si Gobernador Philip sa mga. So, Ganong nigawas man ang istorya ako. dili manggod kali kayan nga pag naanak ka aning level nga congressman, hilik po ni mga tao og tupo-tupo ba? Tupo. Oh, kani si tata example ani musikat igmayo. Ingon siya, ta mura mag kuan ka ta nanagog ka na. O data ug magmayo ka sa amis. Anam na siya kay kato magani si Espinido, di ba? Anak-anak ito nga kasi magmayor. So, natural na sa atong katawan nga nanagani ka anak nga posisyon. Umingon sila nga basin ani, no? So, wala lang sila kayo ka ila ni Ben Kanama. Pero sir, wala politiko man ng tao Nang bisita. ay mataganan ka niya. Kita dong kay ni ana man ta ani dili kalikayan parehas po ninyo. Nga naapoy mo isgot-isgot nga what if ingon ana. Simple ra kon tubag. Consistent kay ko nga ato lang ko og asa ko gitawag sa Ginoo. Kana ra balik-balik nako. Asa ko gitawag Ginoo kay kun akong tanaw bisan ikaw relax ra ka wala kay buhaton. Kung gitawag gyud ka sa Ginoo, maabot ka dito. Baliyon nimo bisag unsaon nimo og diskarte, bisag unsaon nimo pangugat, buhaton nimo tanan. Kung wala gyud ka gitawag, di gyud ka kaabot dito. Kung ako buhat lang ko sa kong trabaho, relax lang po ko. Kay mas gisalig nako akong ugma sa Ginoo. Kanang ang advice ko nimo senyor nako nga live today. Ayaw padala sa miagi, ayaw padala sa umaabot. Kay may stress ta na magsigitag kon bata nga tuning buhaton kay aron ta ana bisan kaning sakop natko wala man koy gibuhat sa akong mga leader aron ilang usbon ang bylaws wala ako lang giingnan nga trabaho lang ko kung tanaw ninyo dili na ko angayan di pahuli na po ko pero kung sa inyong tanaw nalipay mo uban ako narana ninyo o di ba aron mo gamay-gamay ning atong mga stress kinabuhi dong ba aron imong pangutana kumusta imong panglawas kay makamatay ng stress kada kay BM sigog nauna nga di ba so Okay, sir. Okay, kasi, si iba yes, sir. Kung kasagara man gud karon is ang members sa ato ang cooperative mga ginikanan nga mga adunay mga estudyante. So aside sa scholarship program ko, unsay mga giandang o lain nga mga programa alang sa ato ang mga estudyante labi na karon nga ani ata sa pandemya. depende dai sa unsa kahay mga hangyo sa ato mga estudyante no naamay nindool nako nga sir patabang mi magpalit mi og bond paper ko nga sige hatag lang po ta ginagmay naapoy nindool nga mangaya pod mi sir og radyo ko nga sige ana nay so kita bukas pod ta ug unsay kay kita committed man pod ta sa edukasyon ang ako alang tungod sa limitado sa pondo maulaw ko nga ginagmay ra akong hatag pero akong prinsipyo day wala gyud masiro kun wala gyud ko laing matag ako na lang dalitan sa pinakatamis kay nga kape o pagkaon at least naman lang di gyud siya magmahay nga ning adto siya ni congressman wa magani mahatag ang tanan pero naagyo siya nadala nga Wala sila gutom. ginagmay kana bitang mo ana sa balay wa manggod ko di na ko kaya ng imuhang gihanggad pero ako na lang ripanan imong plite o ako na lang pong ripanan imong adlaw nga nalangan ka di at least dili ka magmahay nga sagdi lang libre akong pamilite den karong adlaw wa ko ka trabaho gisalbar pod ni kong di ba may na lang pod na nga pero ang importante diya dai nga ang atong kasing-kasing ba gusto gid unta pero dili magod nato mahatag ang tanan. Kung isip nga congressman ka sa co-op,
sa tanang mga kooperatiba wala ba gipailan og kaso sa mga membro o niabot dito sa korte dahil paghuman ang kining mga membro o katong mga kooperatiba nangayot nimo og tabang usa niya ba? Daghan siya tungod kay apil na sa gitawag o dynamic sa kooperatiba nga dili nato malikayan sama sa usa ka business organization. Sample ni ana LTMPC doon ay mga empleyado sa LTMPC nga wala takabalo o ngano matod sa management nagbuhat og dili mayo. So tungod niya na wala na laing opsyon human sa dialogue dili gyud matabang, so maabot sila sa korte nya. Pag abot sa tumoy mabalik pod nako nya kita asa matana nga higala na to ang empleyado, committed po ta sa co-op. So niingon na lang ko nga naman na sa korte, di ba? Ang korte na lang ang mag-decide o kinalan mo abogado. So kung siya akong matabang, niingon po ng LTPC kinalan po ng abogado. So naimina na dili lang sa LTPC, sa tibok Pilipinas daghan na kayo ang mga tabo niya. Pero ang general na mo nga sugyot nga sa dili pa na moabot mayo magsabot-sabot kay ang resulta ni ana ang malugi ang co-op. Kay kon modaog ang co-op loy ang empleyado, manabit po ta dili mayo, manabit ko kag dili mayo sa co-op imong giton da author kana pildi ko ka og mapildi pod ang co-op loy pod makabayad pod ang co-op og libo-libo sa empleyado. Sa to pa ang nahitabo los posisyon na los ang co-op, na losing po ang empleyado. Congressman, last. Sa imong pagsuroy sa tibuok Pilipinas, asa man nga probinsya nga mature na ang mga miyembro sa kooperatiba, dinlikon ang pagkinabangay sa kooperatiba o sa LGU, kay mo man yung pinaka-importante sa development sa community. Nindot kay na siya ta asang lugar. Generally dili ko makaingon unsag pinaka. Pero ako maingon ko ang Misamis Occidental usa sa lugar nga ikapangambog nato nga maayo ang development sa co-op, maayo pod ang relasyon sa co-op ug ang LGU. Bisan ang tanggob ngano man sa una nga ako pa ang manager sa LTMPC, makita man gud namo nga very close kayo among relasyon sa city government o partner gud mi sa city government, no? So ang misok pod ang probinsya makita po na to nga tungod ni ana mayo ang boto sa kopnat ko kay dali man gud nimo masabot maistorya ang mga lideri sa probinsya, no? Government gani do na may plano, wala lang namo na buhat pa ang schedule uban ni gobernador nga ingon siya mahipod bin no mag-meeting ta uban sa mga co-op dayon ato pong mahatagan o panahon unsay ato ang matabang o lami kay ito o galing lang nabisi ko sa Manila wala na kumunang akong ina si Gadwin, bro ikaw naman ang chairman dire sa kopnat ko kinsa man ang ato ang mga leader dia mo balik ta na gobernador para unsay ato ang sabutan kay andam og tagana si gobernador. Ako pod motabang po ko. Last, kung kining pag-amendar karon, ikhanan bikini sa mga ato nga pagkuhanan nito sa program ko. Satisfied ang imuhang sa imong performance kay doon naman sila nomination o amendment sa balaod that you will still be the number 1 nominee. Tamis po kay na pamalandungo no kabalo ba mo nga ang katong akong gisundan nga congressman sa kopnat ko nabutang to pod sa akong posisyon nga siya number 1 then pagkasunod man number 3, no nya dili man gud nato malikayan nga lami man gud ni nga kahigayonan napod to siya mga tinguha nga magpabilin. Naon sa may gibuhat sa kopnat ko nga gi-expelled man.
gi-expelled ang gisundan. Mo nang nag-ingon akong staff nga, sir, hinahinay ta kay basic ma-expelled na punta. Mo nang akong giingnan nga dili na history repeats. Balihon ako. Deklarar na ko daan nga dili na ko. Pero nindot na usahay dong kanang butang nga imo na i-open, no, sila na hinuon ang naningkamot. Pananglitan na may bylaws sa kopnat ko nga pag makalingkod na ka, first term na ka, automatic na ka nga nominee sa sunod tuig. Sa imong island, So atong 2016 na congressman naman ko, bali pagka 2019 sa Mindanao, Ikaw na number 1. ako na automatic. Pero ako, ingon ko, dili na ko na i-avail nga privilege. Di ba na sa basketball dong sa una, i-wave nimo ba? Di ba unsa na nga dola dong nga, i-wave nimo, dili nimo i-avail. So ang gibuhat nako, gideklara nako ang posisyon sa Mindanao nga vacant. Bot pa sa bot, bisag ako galingkod, open siya. Kung naatay leader sa Mindanao nga naangayan na to sa posisyon pagka-congressman kay kung modaog ka dinis Mindanao, number 1 na gud ang Mindanao, dako na kag chance nga ma-congressman. Gi-open aron mahatagag kahigayunan ang mga tao. O lami kayo ang balita. Pag deklarar nga open, pag nominate na, hago paas ay mob, Porbin ka na mahurot og sikan then close iko tanawa. Kaysa imong ingnon nga kinahanglan ako ra gyud kay naa sa bylaws, daghan pa mo tanong sa mga bylaws kanang sa mga na-approve. Di ba na pwede murag ikaw no masakitan ka nga sa mga tawaan na debatihon pa man nga bylaws. Dugay naman na, di ba? So na-realize nako sa kinabuhi, dili lang anak nga butang sa bisan unsa. Ang butang nga gawas nun ka nga imong i-open mas mobalik noon nato, di ba? Unsa na nga kanta o sa simbahan pa na, the more you give, the more you receive, no? So kana akong gibuhat sa among partido nga ingon ko open ako for retirement. Pero kung doon na mo yung mga plano, kinahanglan isubay na to sa proseso o ang labi na tong indicator, nagpabilin ang atong panaghiusa. So kung atong usbon ang bylaws nya na-maintain na to ang unity panaghiusa sa partido na indicator na nga air. So lipay kay si Padre Tony kay nana siya katabang sa simbahan. Mo man akong giingon niya, Padre, basta mo abot ang panahon nga mag-retire ko, I will dedicate the remaining days of my life diha sa simbahan in an ordinary position. Congressman, kumusta ang inyong komunikasyon ni Velasco o sa imo? Gwapo pod na siya. Wala kabalo ang mga tao. Ako na nang i-share. Sa 17th Congress ato pa sa Miagi, kani 18th man ni. Gitawag na dong og seatmate. Kung sa Binisaya nang seatmate dong. Ha? Tapad og lingkod. Kami ni Speaker Velasco, siyempre kung seatmate nimo sa grade 1, seatmate mo grade 2, medyo tulo ka tuig mo nga seatmate, so dili malikayan nga na mo ma-establishar nga pinagsamahan. Although dili man kayo very close ni Velasco, pero sa ngalan nga seatmate, almost every day, kada session, chika-chika, picture-picture, ana, di ba? Dayon, one day, ako siyang giingnan nga, malakas naman yung balita na ikaw na ang future speaker, siya huwag kang magbiro ng ganyan. Pero kung mangyari yon, huwag mo akong kalimutan na sabi niya, ikaw pa, seatmate tayo. So, siyempre, miabot ang panahon, manang eleksyon, dito may siya iyahang gipoyan, no? Sa Shangri-La, Cortesimi dito, ana-ana. Pero, agad mo ta sa gitawag o hibaw naman ta o asa ang gitawag kumpas ba sa leadership. So, may term sharing. Bisa to pa respeto ta dito.
Nga ako pod allied po ko sa nasyonalista, si Speaker Cayetano nasyonalista. So happy po ta nga to adito, no. Ang pasabot dili may ingon estranyo kayo ni Speaker. Mo to nga paglingkod gyud ni Speaker, nanawag dayon si masalamat po ko ni Deputy Speaker Paminal anang di ba ning lingkod siya 12 pare naman ka ko nga naman kung siya ari na diri kay na bagong speaker iko ingon man si kuan bitcher nga sos grabe ako kinabuhi nga na-quarantine ko stress kayo dai sa pizza 12 dai quarantine pa ko nakagawas mi sa quarantine 13 Ingko, kung dili makukagawas diri kay na may pulis sa mga tubangan. Ano sa mga pare? Na-quarantine intaan ko kay mutuman manggunta sa kuan. Di ka aning ko ihunghong na lang ko diya unsa o mga na-quarantine ko. So nag-text ko ni speaker nga, speaker, congratulations. I'm sorry. I cannot be there personally because I'm a quarantine. Can I meet you sometime next week? Okay raman pod. Yes, boss. Anytime ko. Lami po na. Lami po na. Pwede tatoy pala minute ba? Di ba? Kung inom ka sa speaker, ana, lami po kayo. Yes, boss. Anytime. So, sa to pa, akong inang si Deputy Speaker, nag-reply naman si Speaker Velasco. Next week na lang. Ikadawa kong 16 birthday po na ako. Murag, alanganin po ko nga anak ko sa Manila. Kay, lami man po birthday ba sa pamilya. So, 16. Biyernes man na. So, 17, 18, pagka 19, adito din ko sa Manila. So, human naman quarantine. Human naman quarantine. O, gidala na ko mga staff. Kaloy sa Diyos, no? Mga between 3:30 to 4 sa Monday. Gibanan ko ni Deputy Speaker, Paminal, uban sa kong mga higala sa nasyonalista o sa party list. Dito may courtesy ni Speaker Velasco. Congratulations. Dayon aron pod nga malipay pod ang co-op, ako pong giimbitar nga speaker, pwede ba we have a forum with the cooperatives in the whole country. Okay kayo. So kano sa man na Ben 28 sa nag-comment siya, sige I will be there live sa 28. Pero by 26 sa October naglandfall ang bagyo nga Kinta sa Marinduque. Kagoy cancel gud ni. Itawagan ko nga dili ma-cancel pero mag-tape na lang siya. Kay siyempre una gid mo nang imuhang. So nadayon. Nagpadala po siya staff o lipay po ko sa iyang mensahe. Ang iyang support sa kooperatiba, iyang support po sa atoa, isip chairman sa Committee on Cooperatives. Ug lipay po kayong mga ko na ang bago nga speaker naapo gihapoy suporta sa mga kooperatiba. Tungod ni ana ang mga kooperatiba nagpadayag pod. Congratulations o nagpadayag sa ilaha pong suporta sa mga plano sa atong speaker. In laktod nga istorya, ang botetel ni pasabot unsa naman ka sa bag-o nga speaker. So unsa meaning lisana on board ra kay punta. I mean nata sa maayo nga relasyon kay di ay sitmate man di ay sa tulo ka tuig. Bita po to. Ko swerte tong lingkuran ana. Kayo lagi dai mo kay Kunang tulo mo ka tuig ta nga sitmate. Siguro dunay panahon nga magbayloan ay magbalon o sa no? Dili lang classmate, sitmate gyud. Okay, classmate man may sa 17. Sitmate gyud. Pwede magkopyahay. Pwede mag-sharing o kopya. So pwede ra gumuhong dai congressman. So tungod ana dili kay siya ingon nga layo na to. Although kita di po ta magsalig ana mo trabaho kita. Atong ipakita ni Speaker Velasco nga ang mga co-op no nalipay sa iyang programa o ang co-op sektor anda mo suporta kang Presidente Duterte ni Speaker silang agenda para sa kalambuan sa nasod. Mao po na itong commitment. No? So, dili lang naata sa committee, pero wa po tayo gibuhat. So, support kita. So,
kana ang ato ang commitment niya nga ako ang paningkamutan nga ang mga kooperatiba kanunay nga magsuporta para sa kayuhan sa tibuok nasod sa leadership ni President Duterte o sa ato ang bagong speaker Lord Alan Velasco. Right? Okay. Wala naman sila question nun. Puno kahit sa kasayuran, siguro sa imo na lang mga panakot nga mensahe sa tanaw namin na Congressman. Salamat kayo. Salamat kayo akong balikon ani Asi Iba patigayon sa Bis Channel si Jonathan Dula of course ato ang tagatanggob gyud no nagpabilin gyapon nga bata ug dalaga gyud gyapon dalaga og gwapa gyapon no sulod sa dugay na bitaw na nagkita no nga congratulations na naman kay Mindanawan Broadcasting Corporation. Congratulations. So, of course, ako ang pag-umangkon si Bitcher Kanama Dablo Mabuang no sa Dali TV. Salamat po ko ni Dr. Mayor Jennifer Tan sa iyahang pagpadala kanimo dinhi. Uban si imong backup si Martin or pareha bining apelyido. Imong apelyido dong Usamis o taga-Usamis ka? Yo din siya. Si Naiptali, no? Sa Panggil Bay Monitor, si Manuel sa DSTD o si John. Salamat po ko ni Monsignor. Kasi yung manageran dong sa DSTD? Sa Archbishop. Siya gi manager. Kaysa una atong igsoon si Padi Edgar. One time na imong manager, no? Napod akong staff din si Daryl og si Ruby sa tanan nga namin na akong kasing-kasing pasalamat ining kahigayonan na to nga mapahibalo na to unsa nay ato ang gibuhat para sa kooperatiba ug nadungog gyud nyo gikan sa kuha unsa pod ang ako ang mga personal nga mga pamalandong mahitungod naning atong pagpangalagad. Og in closing ako nagahangyo sa tanan nga padayon ang ato ang sinuportan na iba alang sa dugang kalambuan sa sektor sa kooperatiba o sa ato ang syudad o sa probinsya. O ako nagatuo nga kung ato ang yung tuuhan ang giingon ni Monsignor Humuwad nga ang tanan ng hitabo nga adunay pagtugot o panalangin sa Ginoo. Mosunod lang gyud ta sa plano sa Ginoo ug mabatunan nato ang kalipay o kalinaw, no? So akong balikon ako ang giluwatan nga pamahayag sa miaging mga panahon ang akong naaptan tutang nako kabubuton sa daghan kay nga mga tao. So kaning LTMPC salamat kayo, kaning Barangay Lorisutan salamat, sa Dakbayan sa Tanggok ang pamilya ni Gobernador Philip Tan, Ma'am Jennifer Tan, ilang mga kauban sa pamilya, mga city official sa Tanggok, no? Kami duha ni Wilma dili pud mi maabot yani kung wala ang tabang mga barangay captain sa Tanggok. Dayon of course sa ako pong kinabuhi dito sa Congress, grabe gyud ang suporta ni Deputy Speaker Congressman Waminal, no? Kanang siyempre to anak ko dito, no? Ako dili na ko malimtan nga kana bang iyang pagbalyo nako nga gidala ko sa City of Dreams, no? Magunsa mata dito kung si ingon makanako nga magpatabang kanako sa imong trabaho. Giseminar ko dito City of Dreams, kailabi mo nang sunod motoy unang sesyon, ikadawang sesyon dito na pod may sa Soler ko kuyawa man ni atong mga klasihanan, no? Klas man kayo gitudluan ko inani pare ana tanan na ako'y mga challenges dangop ko kung murag di naman ko makuha ani nga chairman sa Committee on Cooperatives, give up na lang ko, ayaw pare ayaw ubanan ka na ko, no? Kana bang mga butang nga sama ni ana, no? Nga gibalyo kayo nga usa ra giyaha nga padayon lang ta pare unsay para nato atong trabaho dayon salig lang po ta sa Ginoo ug ang mga tao one day makasabot na unsay atong gibuhat sa tungod ana sa pamilya ni
Deputy Speaker Rominal, salamat kayo uban sa iyang pamilya. Si Mayor Ando nag-istorya po mi gapon akong gingnan. Salamat po kayo Mayor, no? Mao na nga kana raman siguro alang sa tanang kooperatiba sa tibuok Pilipinas o labi na dinhi sa atong area. Ako ang inyong representative sa wanan sa Kongreso. Ang akong commitment, I will dedicate the rest of my life o nahabilin ako nga termino para sa kayuhan sa mga kooperatiba. Katong wala pa'y cellphone number nako, akong i-announce kay ako hilig ko og padala og ice cream basta na mag-birthday. So kung dunay naminaw nako karon nga atong mga higala labi nagtaga kooperatiba, David Chair i-announce nga 7 kanama di ay iyala nang hilig nga na may maingon ako nga tinuod na akong mag-text nako happy birthday to me. Ako din padadag ice cream siya tinuod di ito. Usara ka galon, no? Sa kagalon. Ana lang. So akong number 0917 300 6625 0917 300 6625. Kanang akong number day gihatag na ko na sa tanang kooperatiba sa tibuok Pilipinas. Kung na sila mga issues and concern, anytime sila mo text. Ug naagay tinuod nga karong adlaw na ay nag-birthday karong manager sa Kapis. Sa tinuod nga day kong magpadala man gyud ka ice cream, no? Gahapon ay manager sa Valenzuela nag-birthday ko. May na lang na, no? Nga ilang congressman dili lang di ay sa programa naa po di ay pang birthday. So basig na amoy mga birthday, no? Katong giingon nato David Chair nga mga programa, education assistance, medical assistance, ana. Ako pod kung naapod mo ana karon atong istoryahan human ni ani. Aron mo na giingon charity begins at home. So kaninyong tanan daghang salamat o happy cooperative month kay October pa man karon, no? So kaninyong tanan salamat o mayong udto.